They are very kind. I am very thankful. They are very kind, and they showed love na po. So, wala lang. We are looking now after Ani Dere. So, nakita lagi sa next proceeding. So, wala ko about sa inyo mahitaguan dito na harap ko yung person assigned na mga na yung biro. Okay. Unsay masulti nato sa mga accusations nato, sir? No comment na lang sa kubo. Okay. How about kang Trabaho, nagdali ko kaya na ko yung medication nga gitake. So, tama akong last week entertain. Sige. Okay. Are we willing to settle po sa... Yes. We are going to settle our companies. If mangutana mo about sa viral nga video, yes. So we contacted the affected parties and we are willing to settle it amicably. So after this, we will be setting a date to when we will be having a personal confrontation. They agreed po? Yes, they agreed. They are very kind. I am very thankful. They are very kind, and they showed love na po. I-reporter na ninyo sa police. They are very kind. I am very thankful. They are very kind, and they showed love na po. I am very grateful. I-reporter na ninyo sa police. They are very kind. I am very thankful. They are very kind, and they showed love na po. I am very grateful. Ato mo na itong sabot kay para ma-prepare dito sa church. So karon kay wala man siya ni dayon. Sa madam, anhin lang ko diri mga 3 AM. Ko sige boto gahapon abot siya diri sa balay 5 PM natulog pa ko gipukaw kung papa. Nagdala pa siya mga gown mo na gadra mga bag-o pa jud ang gipangdaw nga mga pagsulod nila. Mga bridesmaid. Nya by 11 exit din na siya ayang panangin sa iyang team. Pala siya wine. Kanang kuan din para sa reception. 1 og 2 PM wala na magid siya ni balik mamoto sig tawag yung mga kauban. Dayon ma'am. Iya na siya mga kuyog diri. Pero ang daday ra sad to niya gikuha. Unya kato daw yung mga kuyog pod wala po pabayre. Wala tanan. Kanang 65 bali naka fully paid na gid mo atong punto pagka June 21. Dili. September 21 man. September 21, oo, agahapon. Pagka Martes. Oo. So, ano sa inyo gusto? Taon siya, ma'am. Makastorya ninyo? Aron mo, istorya sa bang anong ginana mi niya. Kaya nga gay ma'am, nagkuha kita coordinator kay para unta. Less hassle. Oo. Gahapon naman sa imong gibati in taon, ma'am. Pait kay ma'am, wala nimang ko gipanggutom sa lapan. Ang nagsagol tanan ang kaulaw sa man, ma'am, nagsagol ang kaulaw. Kaulaw na tanan. Mutong taon sa video nga nakahilak in taon ka. Siyang pakita namo ma'am, tagalan ginamo siya og 24 hours. Ug di siyang pakita file jud may case kay mo blatter naman may karon kay tabangan sa dito ng mga pulis. Ang inyong gusto. Check warrant. Makita sa siya namo ba? Pero mahatag ang leksyon po taon. Gigid lalim. Kung imong gusto siya mastorya karon ma'am, sa imong gusto isulti niya ma'am. Sir, ug na makakita ka, sir. Palihog lang kontak ko kay sige kog chat nimo. Come on. Gahapon ma'am, pwede lang makuha nimo. Unsay mura bag unsay imong gibati gahapon isip na bride, ibis inko biyan may center. Ikaw ko na maabot dito, walay kaon, puting paita. Ang style good ni Cherry mo share siya na ako Jane kani akong gikuan sure ka legit na ako nila pero sa wa pa na siya ka down gi-check na nako ang record naagi siya record na Serpentes camera ina naman kung pumama sa model ko og tao i-search sa nako sa Facebook naagid siya record 2018 unya na prison na pud ko na siya unya syempre kung apay unsa may kuan nimo ako siyang ginuko sa may plano nimo kay naa na siya record pero base lang ta mo nakita sa iyang Facebook page sad ma'am kanang namo siya mga proof of legitimacy na siya mga successful wedding ana bitaw ma'am niya mo to ko nga sa ako alam pud ako pa siyang gichatan si na Serpentes ko madam ko nga naalagi kay record 2018 ko nga ko klaruhan ang madam ha ko nga kanang ako man di ko mo judge nimo ako siyang ginan kay naaman jud tay kanang kuan kanang mga lapses sa kinabuhi
Nya di ko mo judge nimo kay base day magbag-o ka. Naamang kay mga successful nga mga event. So base di ay wala nay mausab ato nga panghitabo nga nanguan kag tawo. So gi-chat na ko sa iya ha. Kung pa siya nga bitaw no Gino pero naka-down na siya March 5 ihaging gi-send ang picture nga with contract signing. They are very kind. I am very thankful. They are very kind, and they showed love. That I am very grateful.